tabi kay grabe na inita ay bahala lag mo. Magkuan-kuan magpayong lang ko. Alimuot ka gina nangiing kay sige na ba? Kanta na sang. Dili lagi ko mo kanta lagi no unsa naman pa mo. Kanta ka dili. Ay, abot ya. Ano ba? Listen. The soul in my heart. A melodious word, but incomplete. Oh, I'm a lonely lover. You wanna believe when you say Sa naman taong ka Jisay? Hoy! part of my soul. The morning Lani, of usog na gyud sugod ang taligsik. Manghihinayang. Hoy! Wa ka na yabag. Ka. Ning dagom na wa ka katanaw ng langit. Nga naman di mudag ang di ako sa. Bakit sa kanya ay? Amot niyo. Kasi sa ano? Ganiyan nindot kini panahon. Pagkanta-kanta mo ganiyan jud na mo kanta ning dagom mo galit. Uy, saryo, ning kanta lang ko, uy. Mo gani. Saan ka mo kanta, ha? Sa lagi na kung bati ka kag tingog. Oh. Ikaw, lagi ba tingog? Basta para na ako nindot kung tingog. Nanghihinayang. Uy, sige na ba? Musuroy ba ko niya? Isa. Musuroy ba ko? Paibot ang ngipon ni sakitan ang ngipon siguro. Baba niya, nanghihay ko dito. Bitaw. Oh. Paduro-to ka, galing siguron. Oh. Kaya naman mo, uy. Basta may saan ako. Ay, wa grabe ako kay sa. Giusap ni mo panahon. Uy, nagkanta-kanta ko diri sa kuwang-kuwang tugkaran na ako. Tugkaran mo ako, ni kanta-kanta dito sa inyong kaasa. Ang dapat Bako niyo. gani. Hiluma nila pag headset na lang oy. Uy, day. Sa lasa pa ka mo kanta, day. Imo mo daw niya atong mo laba ko. Uy, dagom na. Puang ko, bihana ko. Musuroy ba ko niya? Unsam tong ka Jisoy? Dagong. Oh. Kaba ni mo. Ay, ara sa nakadagungon. Sige gani ka dagomon. Kanindot sa weather gani ha. Unsa na yung taong ka ay? Basta. Ano ito nagkatakanta? Oh, hindi ko pingsa. Ha? Kaba. Kaba. Ting, bati ang tingog. Oh. Nalabuak ang mga baso nitong bildo. Ay, bro, ka ma-disco na. Meron niya. Unsa ang pag-disco na mo, ano nga. Muuwa na. Ay, og disco ka. Wadi ako dahil yung discohan. Ha? Inag-adto man pa dong. Padung, day, nang uli. Day, di na madungog ang tingog sa disco. Nani ato ngit-ngit ay tingog Day, ang gangis. pagpilig adlaw kada kanta ni mo, day. Nagtuo ang gangis og alas 6 na. No. Amo ba ang gabiya sa bilin, oy? Allo na yabag Ano ang mataling kanta? Ay, wala ko nagilabot niyo. Sa may problema ninyo, oy, ang tao, oy. Ang problema na mo, ang imong tingog day. Tantagat oh. Ay na lang. Ay sige singisi dia ot. Nagtuo ang gangis og alas 6 na day. Awa ka! Hintiyog na sila kinakauyan sa kong tingog! Nangihina! Ay, bunak. Kawanan! Kawanan! Malis ko! Bunak. Usa yung tingog. Ning tingog ito na sara matabunan na imong tingog na pati pagkapati ha. Siko ka kanta ni sus. Unsa na ang surya niya? Oh, tanawa. Untay mo ang lingkuran na nagbubasi mo tingog day. Kinakuha na! Ah, 2,000 years later. Ay, kanindot sa panahon! Kani may gusto na ako ba nga magsige lang init, way uwan-uwan. Dito sa panahon yun, tinita ba? Una nga, taga-adlaw dyan ko mong gawas-gawas. Ay, kay, ang init, kinindot. Siyempre, basta init, nindot ang adlaw. Basta ting uwan, bati ang adlaw. Ha? Uy! Bago na, ano ko ba? Ay, kabaw ka, kung sa'yo toyo ni mo. Ang tabig, dati alam mo, utas ang mura ka, buto na akong dugan sang. Ang tabig, paita. Ha? Ang pagsun mo ko nimo, pakataon ko nimo. Ato, lipay kay mo nga ka lang. Dapat malipay mo, kay init na kayo. Mamanay gusto ninyo. Gina, pwede mo, hangi ako nimo ba? Karoon mo, pwede kang kanta sang. Kapi, pag-aali mo uta yun. Sus, ginoo. Hindi ko kanta ka mo, ni kanta. Uy, nausa ako, may pakantahon mo. Sa mga kasunsin mo sang kanta sang di pati na jual mo utat sang alami kay inigo sang dapat mo uwan dapat karon sang di lagi ko mo kanta lagi kay ganahan ko sa adlaw kay pagdita ay disco ron gabi dapat di ko mo kanta unya ana disco mga ligo taguan ya amo apo pagkaabo ka may katubi to habang bata ka pa anak ba sa damuhan mo kanta na sa kami pa sa kami Uy, naaro man di ka. Maugay imong hinalay unsa ting mo? Naaro man Wala di kaya. ka. Budisco biya ka parehas na ko, mo disco gudi kong kanta. Ito, nakilakaw di. Karon nito kay mong adlaw ro Oh, kay gani. uwan. Kan tabi kay grabe na inita ay bahala lag mo. Magkuan-kuan magpayong lang ko. Alimuot ta gina nangiing kay sige na ba?
Kanta na sang. Dili lagi ko mo kanta lagi no unsa naman pa mo. Kanta ka dili. Eh abot ya. Ano ba? Dili ko mo kanta. Ya sa una sagot. Ya sagot. Ya ako kapal ni tay. Grabe. Ay. Kanta. Kanta na Diyos ba? Sige na Diyos ba? Ay pag-atay. Sabi ka mo kanta. Kanta sa kanta. Ayo. Kanta ba? Sige na, sige na. 1, 2, 3. Kanta. Dili ko mo kanta lagi. Ngano pugso man jud nila. Ayo sa. Kanta ba? Pagwat sa kanta lagi na. Ang pusang kainit. Ngano kita masuk ko mo kanta ko makuan ko no. Ya kanang kay kainit am dapat malipay mo. Sige ba? Kanta. Sa gina ka motor pa mit. Hatag ka mo Sige na, sige na. Ay pakal ro. Bahala ka di ka pakal. Bahala sa mo kay basta nindot kay adlaw basta. Kuanting init. Sa Sige, basta sabi, kan kuan. yun, Kapit sabi. kay adlaw. Silingan ba? Silingan ba? Suod nga silingan Wala, pagkata. wala utang, wala Pawan na ba? utang. Okay, kanta na Diyos. Dili ko makanta lagi kay nindot kay init. Kabalo ko kabalo. Permi ko kadulog ana mabata matiguang maludo lang. Sige na. Kanta na. Okay. Sige, tingog isa. Sige. Uwan sang kay isa magpagahi dagan mo. Wala pinagkatong. Dinagi ko mukanta lagi. Sa bahala. Hoy. Tong listen. Tong listen mo ba? Ang hirap. Kanta ba? Di ko mukanta. Basta katong. Ayo. Kinahanglan mo kanta jud ka. Kanta ka di. Ayo, kanta ka di. Last na Sige na. kanta ka di. Kanta. Sige na. Tong listen. Sige na. Sige na ba? Sige na. Kaya sa magpagahi jud ay ka. Para muwan. Ay, mo kanta na ba? Ang baba mo ka. Kanta na ba? Sige na ba? Kanta na. Hindi mo kanta na ko. Sige. Katong listen. Sige. Kanta. Okay, kanta. Kanta. Listen, to the song here in my heart. Kanta ka na. Nanagop na. Dili. Kapagid ba? Alon. Usa pala una. Sige. You don't know. Oh, you don't know. You don't know. Ako kay hapit mo bundak ba? At ang hirap na lang. At ang hirap. Sige. At ang hirap. Magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya. Kuya, oy ka kuya na yan. Kanta ba? Ay, kato ng timsong. Kato ng timsong ninyo katupuan ba? Saba, tungkuan sa kiloder. Timsong ninyo ba? Kato na lang sang. Basta mo ang sang. Sa kusuhan ni kabundak ko. Okay ba po? Yung nasa sa mga kabatanan mo. Sige, nasa kabundak ko na sang. Oh! Tingin ka sa. Oh, dali aba. Kadingit ka pa. Sige, walo mag. Mura mag.